Miduaw si Gobernador Gwen Garcia sa isla sa Camotes ni adtong Huwebes, Hulyo 1, ug usa sa mga kalihukan nga iyang gitambungan mao ang inaugurasyon sa Hazardous Waste Storage Facility sa Camotes District Hospital. Atol sa mauniyang pagbisita, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia sa mga mulupyo sa San Francisco nga iyang pasakaan ang hospital bed capacity sa Maningo District Hospital. Sa pagkakaron, 25 bed capacity pa lang ang nahisgutang ospital apan ubos sa Administrasyong Garcia, himuon kini nga 100 bed capacity. Si Paula Mendoza alang sa dugang detalye. Apil sa giduaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang District Hospital sa isla sa Camotes dihang miduaw siya kaniadtong Miyerkules ug Huwebes. Apil sa iyang gitambungan nga kalihukan dihang gisubhan ang bag-o lang nga nahuman nga Hazardous Waste Storage Facility sa Ricardo Maningo Memorial Hospital. Atol sa maong okasyon, gipasalig ni Garcia ngadto sa mga mulupyo sa maong isla nga i-upgrade sa Kapitolyo ang maong ospital nga kasamtangang adunay 25 lang ka bed capacity ug himuon na kini nga 100 bed capacity. Gimanduan usab ni Garcia si Provincial Health Officer Maria Cristina Yango nga sugdan na ang application sa maong pag-upgrade sa ospital ngadto sa Department of Health. Kaya ako kini pagwapuhon ni nga ospital kay kadakong talinghaga nianhi ko pag inugurar nindot kaing building paradise garbage. Moon na yun na within this year 100 bed capacity. Kasamtangang 25 bed facility pa lang ang maong tambalanan. Apan matod sa hepe sa maong tambalanan nga kung makabato na sila sa 100 bed nga pasilidad, dili na kinahanglan mulabang sa dakbayan sa Danau ang mga taga-isla sa Camotes aron magpatambal. Kay og level 1 makaopera na unya mi. Nya dili na namo ikapadala sa syudad ang mga pasyente. Og mag level 1 na mi unya 100 bed capacity. Papariha na mi sa Danau nga level 1 na nay surgery, na nay cesarean. Mato di Dr. Yango nga ang maong pasilidad nga Hazardous Waste Storage Facility may usa sa mga requirement aron ma-upgrade ang maong ospital. Gigastuhan gayud kini sa Kapitolyo og 1.8 milyones ka pesos ug nakadayig ang gobernador sa kontraktor niini kay dali lang nahuman ang maong proyekto. Midugang si Yango nga ang Camotes District Hospital pa lang ang nakabaton og ingon niini nga pasilidad sa tibuok probinsya. Kani siya usam ko siya sa requirement sa AMB no na naataan ni sa atong mga hospitals na atong i-store diha usa kuhaon sa atong kanang tighaul sa mga hazardous waste para i-treat is kanang mga hazardous waste sa atong hospitals like kanang mga needles, syringe, ya kanang mga kuan sa mga pangamit ng mga gauze, mga anything na hazardous ya ana sa ibutang. Ya before na siya ikwaon para i-treat. Matod usab ni Yango nga hayan butangan ang tanang provincial ug district hospitals sa maong pasilidad. Paula Mendoza, Balita sa Subo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Atangin ninyo ang weekend edition sa Balita sa Sugbo karong Sabado sa Udto uban ni Sam Costanilla ug Paula Mendoza. Ako si Katrina Kowalik. Maayong gabi.